Sila Dodong og si Jimmy og si Rondon yung hinungdan ani ba. Kanang tulo ka akong amigo mo gyud na hinungdan gyud. Ug wa na sila ni sumbong sa nurse. Di ko ma-quarantine ron dire. Tampahu abya dire. Kanang mga tawhana na. Wa jud ko na mali. Kabalo kung sila'y nagtug-an dito. Mo pay bag-o patanggikan sa gawas. Gusto ta maka lingaw-lingaw sa atong lugar. Di ta ka lingaw-lingaw. Once makit-an ta mo, ay damayon tigyod mo. Once makagawas lang ko diri, Oh, tanawan ni diri, oh. Mura na kong piso diri. Luoy na kay ko. Way mo ato ng pagkaon. Way vitamins. Way mga plato, way mga gamit. Ano diri ron? Uban sa kuam. Natayad tuan. Amarita, ma'am nurse. Ikaw, dako kay kang sayop. Unsa man? Wa pa ka naguban-uban ni Gibhart, di ka madamay. Kabalo kang gikag abroad, gikag laing nasod. Nga na naguban-uban man ka. Uban-uban, galikay-likay kita siya no. Gagukod-gukod pa may dito. Oh. Dito na itong nag-report sa kuha nga, naguban-uban man na mo nag... Oy, wala oy. Nagpataka nang nag-report siya mo ha. Kaya kuhan yun, diri. Uban ta diri. Ay, ko sugot oy. Sili mo sugot? Ay na sige, dagang reklamo diya, kani uban-uban kaniya. Wala ko nag-uban-uban. Ang kauban ako si Jimmy Bia og si Kuan Dodong. Gi ka nag-abroad, Adi- gi ka gawas ba? Nga Adi- nag-istorya mo. Adi pud ko palaw Nawa tong kakura oy. nag-quarantine dito sa kuan. Apila po tong kauban ako. Magkuan taron sa protocol ba? Kabalo ka sa mga protocol karon diri sa tuah. Kinahanglan jud na nga magsubay ta sa protocol. Dili pwede nang inana. Ngano bitaw nagduol-duol ka? Tanawa ron, kailangan i-quarantine ka. Kaya ang protocol mauna na para dili daghang quarantine ninyo mo na inyong trabaho. Magsige pa mo duldulan nagikag abroad nga wa pag i-quarantine wa mo kabalog. Quarantine man nagwala gikag Manila. Sama lagi quarantine si Gibert. Ay, isagol ko nimo kang Gibert. Alang magdili ta mo isagol nga kamo may nagkita gapon. Wala lagi mi nagduol ni Gibert lagi. Muna gyud ako likay-likay siya padi makadol. Idamay na pud ko inoon nimo. Napa ko na mo report sa ko nga wa mo makitaan dito. Apil ka dito. Apil ka. Sa po na nag-report sa imo ha, mali man sa nang detalye. Di man ko moingon, dili sa ingon nga na mo yung mga unsa mga sakit dia. Kamoy nag-uban gahapon, ang mas maayo mag-una na lang mo dito kay ngano, lisod nag makadamay patag daghang tawo, madamay ni atong baryo diri daghan kay natag. Problema na hinuntag dako ani nga imbis kamo rang pila mo kabuok. Managan ni atong baryo, mas maayo pag magpa-quarantine na lang ka para sure jud nga may bal-an atong na positive ba mo dili. Lagi ko mo kuan ma'am nurse. Ang ato mo gura ni protocol ba kay para dili managan ning mga kuan diri. Mugko pa quarantine ko, wa bay mga sudan dia. Oh, nara diri kay quarantine si Gibhart. Gibert. Nara sulod. Diri mo usod. Gibert! Dira mo. Ikaw kay inong dala anong quarantine ko ba? Kung ako nagdol-dol sa kuha, di ko madamay. Wa ko nang damay gimingaw ra ko ninyo. Nawa ng kalaki nimo, nadamay no inong ko sa imong. Ay sus. Oh, ay nasigdang ang istorya. Sulod na lang didto para human maplastar na mugtarong. Ay nasigdang ang istorya sulod na. Ikaw, okay kay. Ay lang kayo paduol ni Gibhart. Distancing lang ba? Dili kay mo basin niya mag dul-dul ka maggunit-gunit noon mo. Kalaki nimo ha. Ikaw ba? Layo lang oy, run. Social distancing. Social distancing. Kaya wa pa muna ko yung swab test. Dire, social mo, social. Heart. Oh. Dira lang mo ha, pag dili mo mag-social distancing mo, mubalik ko dire. Kaya para i-swab test mo ha. Pagkitala mo tayo mga relief goods na po kay pag matungo po. Ay mo ka bala ka, kaya na may mga pagkaon diyan, ay mga gulay diyan ipanghatod. Bulay nga wa man gani. Maraming manok diri oh. Social distancing mo, sige na, mato na ko, mubalik ra ko dayon. Okay. Mubalik ra ko ha. Opo, nurse. Nara ko diri wala ko nang hilabot nimo. Ay dool sa kuha. Di man ako sala nga nang nakuan ka. Ang salaan ay ang nag-report sa imo ha. Normal man sa kuha nga i-quarantine kay gikan man ko gawas, ako ni subay ra pugos balaod. Araw ko sa taas kay ikarabay hinungdan nga nung na-quarantine ko ha. Ay jog dol-dol na ko basig na. Dumugon giti karon. Di lang ka, ay jog ato diri. Ato ka diri dumugon giti ka. Ikaw ba? Ikaw mo gihinungdan ani. Tanawa. Puro natag mga piso ani mo rag kuan o pasta pag yung mga baho ha. Gihinungdan ani yanong sigag dol-dol sa kuha. Yung likay na tas mo duol gid ka. Ako, gimingaw ra ko ninyo. Gimingaw gid natin nga ayag dool. Ipig ka. Nung di ba kumulol sa inyo nga gimingaw ang tao, di nyo padulon. Ginagikan kag kuan sa ni abroad. Nya mato ka sa moa. Hindi man na sa kuha. Kay ako, fully vaccinated na ko daan. Nya kami. Wa man ko'y virus. Nya kami. Ano ako may imong kwanon nga ang imong dapat sisiyon ang katong nag-report sa nurse dito.
Pag tinarong man, basig Otoy na. mong dapat nga si Sihon. Otoy, kinahanglan niya imo tong alam mo no kinsa mo. Tinarong ha? Talaga? Kasi sala, wa ko sala. Nagilom-ilom ra ko dire. Nya magdulduol man ka. Sala na nimo na nga nung kawalo kang nidool ko. Tapos palayo ka. Daga na gani no, tapos mugukod pagid ka. Basta yung kuan na gid nimo no. Bungol sad ka ba? Sala ninyo nga nung nagpagukod mo. Unsay sala? Sala ninyo nga nung nagpagukod mo. Wa pa mo nigukod, di ta magukudon. Nidagan ka na ikaw kay mugukod man ka. Sala gay ninyo nga nigukod mo. Aw nagpagukod mo. Ba? Batay. Yun ni kabalo sila ba nga ako nag-report sila ha ba? Sala nga. Na-quarantine jud sila oh. Gugod ni dagan naman mi. Apil Sala, ako ani, tinuod na ang tinuod jud report ayo. Report ako gud. report. Katingilan. Ulon ako nibi para inon nga concern ko. Para dili malata nga ako nagtugan ba. Kunay kuan dia. Awan. Brad, ay na-quarantine jud mo dai tinuod eh no? Unsay kuan tin apil unta ka ba? Si at wa mo ko apil ani. Wa mo ko ni Dolo give heart. Kita ba itong kauban na nagigukod ta niya? Gani wa mo ko ni Dolo to, ikaw ra may ni Dolo to. Ah, minatay ikaw gini. Kita to nagpalayo ta siya ha. Ay o tama, apil lay ka to. Ah wala ko nang ingon na nurse sa kuha. Gani kita mo para Dapat i-report na sa nurse nga apil ka. di ko katuo nga na-quarantine mo. Ay sige lang, ayaw naglakaw kay ugma mawalik ang nurse. Iswab mi ugma, ingno namo nga apil ka ha. O sige, ini lang ka na mo. Okay, ay ba? Apil mo unta ka? Dili ba na kuan ko na ba na tingala kung anong na-quarantine man mo, kung anong na-apil man karon. Kinsa kay nag-report, no? No, wa po ko nag-report kay anong report man tamo, barkada tamo nag-report tamo. Wala jud ko nag-report sa inyo jud. Wala mo to dool siya ni. Oh. Inagay, kabalo kong dahil nag-report dito. Dili ako. Ikaw nagtugan ani kay Ikaw ikaw. na ko pag-report nga, di man ikaw kagawas din eh. Diyos, na-quarantine na yun si Ronron. Pastilan, pandamay, man yun kay Nis Gibert ba? Traidor po Nis Jimmy. Siya dahil nag-report dito nga, nagkuyog sila Ronron kahapon. Kanong niduol man po sila kung Gibert. Awa, na-quarantine na si Ronron. Kano gayan, anak, mapiyait na, madamay na pugkuan eh. Traidor yun Nis Jimmy. Jimmy yung sinungdan, ano nga nung Malakaw sa ko Brad. Oh, sige. Amping mo diri ha. Oh, sige, pag-amping lang. Yeah. Wala iwanan ha. Oh, sige. sige. Amping mo diri. Basta ko. Sige po. Sige, amping. Sige Bye-bye. po. Sige na, nas Jamie, ganahan kay kuana ba? Huwag man lagi tagi ubanan dire. Hala nga, no, masa na apil quarantine? Apil to siya ba? Na apil nga. Kung may nag-report siya na, nag-report, apil lang ta siya. Nya kita may gi-report. Naray makareport ana. Sakpan lang nako kinsay nag-report lagi ay dumugong gyud nako. Kay naglagot ko ba kay tapi yung ngit-ngita dire oh. Diba, Ron? Hoy, Oy! mayo kay nidalaw ka? Ron, Hoy, Oy. mayo kay nidalaw ka. kabalo na kung kinsay nag-report ninyo. Kinsa man? Ha. Kanang buutang kay natong amigo traidor. Kinsa man sad? Si Jimmy, si Jimmy mismo, ha? Si Jimmy mismo ni-report dito sa nurse. Nga nagduol-duol daw mo kagibhat gapon. Ikaw, Deb, kung gikan kag kuan ayo pang damay, Wag yun. ha? Malakong ulam ako ng damay. Ugma ani makorante na pug kuaning trabaho nimo ba? Ako ng damay ba? Wa nang damay. Kung kinsa pa'y ganahan nato, sila po'y mo traidor, no? Si Jimmy din nag-report di ay. Jimmy nag-report. Ayaw sa kuha ka suko. Ka Jimmy ka suko. Kay gi-report ka niya. Dili kung dili pud ni itungod nimo, dili Okay, ba ni. ni ani? Huwag ka nang doldo, di po ka mo. Nabay mi mga trabaho. Alangan, mingawon ko ninyo na. Ako napod ko yung pamilya. Abot ni ka ba abot pila ko katuig dito. Pulo ko katuig ko kita ninyo. Kasabot kag protocol quarantine. Imo kay mugakos naman ka lang. Vaccinated ako daan ba? Vaccinated ka ng bibig, no? Vaccinated ako daan ba? Ikaw ha, kung ma-quarantine ka na, ikaw bungkag ng kulunganan eh. Ano ba? Ay, magtrabaho na to, puros magbugno gyud dire. Bagay yun tadi sa sunod. Negative ko ba? Negative. Negative. Problema na ninyo nagpapositive mo. Na yung una-una maunay, butang sa mong una-una. Kung ma-quarantine ko, dispal ko tang tanan.